kabalo ngano nga imo man kong giadto dili kayo ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayon tako di man kinahanglan. Good morning everyone, mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Lain na usab nga higayon nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Kabalo na mo. Mag-share na ta. Okay? So ako sang i-share igsoon. Nga pwede na mo mag-type sa inyong at followers at highlights at everyone. Pwede na mo mag-start nga inyong i-mention yung mga higala igsoon. Okay? Mamati na ta, mamalandong ta karon sa pulong sa Ginoo. Ako usab dire mag-share sa ako. Wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto dili kayod ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit sa dalan. Kumusta mga igsoon? I pray and I declare nga karong adlaw puno sa kadaugan, puno sa kalipay o kalinaw, pabor sa Ginoo igsoon. Okay? So nahuman ako share igsoon. Okay? Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom. Amen? Kung namay nagtanaw nyo dire nga naamoy mga problema gahapon ni aging adlaw gipamata mo sa Ginoo karong buntaga karong adlaw kay tagaan na niyag solusyon. Gipamata mo sa Ginoo karong adlaw uban sa dakong paglaom. Amen. Mayong buntag Pastor James, always follow your page and watching from Pulumulok, South Cotabato from Sister Laylay. Siya apelyido nimo sister o sa to? O Keria? Okay. So diha ko sa Pulumulok sa una nakawali ko. O usa ka church diha murag Assembly of God man siguro to. Basta nakaana sad ko before. Brad Bear Castelio, Lungli brother, thank you so much for always watching. And Sister Mary Gooms, good morning Pastor. Thank you kaayo sa imong pagtan-aw watching from Australia. Okay, so kung shout out ako mga brad diha sa nasang dapita. Okay? Kung mga brad diha, Skiptron around the world. Long live the kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Hello Pastor, good morning. Shout out watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kalami sa akong pagmata, maudayon ang akong nakita ang live nimo. Amen. Himaya sa Ginoo. Ipangumusta ko sister sa imong pares si Kuan, Aying ba to? Okay. So Aying Lin, thank you so much for watching. God bless nimo diha igsoon ubanan kas Ginoo diha sa KSA. Watching from Hong Kong, Sister Joanne. Akong gibasa o gibalin ako. Okay, thank you. I-regard ko sa Hong Kong, igsoon. God bless. Ug akong brother Rene Cervantes Kahoy. Shout out brother watching from Lambda Upsilon Chapter Liluan Council. O mga brad na ko diha. Mga brad na ko diha sa Liluan Lambda Upsilon Chapter. Long live ta kanunay Brad, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So salamat Brad Rene Cervantes Kahoy. Okay. Uy, ako ang amigo kayo, Sir Paul Acosta. Shout out Camp Osmeña. Di off ni mo Paul. Shout out no. Sir Paul Acosta, thank you sa imong suporta kanunay. Anyway, salamat sa atong mga subscriber ano. Atong mga star sender. Sure Pastor, ikumusta? Okay. Thank you. Ug salamat sa atong followers no nga naabot na ta og
80,000 niya, 80,000 murag hapit na ta 81,000. Maybe today, okay? Salamat sa Ginoo, himaya sa Ginoo ng tanan. Okay. Rachel. Good morning, Pastor, watching from Cebu. Regards ko sa akong pamilya diya sa Mabini, Bohol. Mabini ka? Mabini, Bohol, Balili family. Okay. Sige, balik-balik, Iksoon. Off ni mo, sayangal. Laag kong Cebu. Sir Paul Acosta, off ni mo. Okay. God bless, God bless. God bless, Sir Paul. Good morning, Pastor. Shout out watching from Mako DDO. Sakto ba ko? Okay. Thank you, Brad. Thank you. So, akong shout out ako mga higala nga kapulisan, tanan diya nga nagtanaw. Ako lang i-generalize no, tanan kapulisan, kay daghan kay mo. Unya, madugay niya ta kay magkuha ko sa mga anak. Okay? Shout out ako tanang mga inmates sa Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, Brad Ares, shout out. Unya, akong gi-shout out, magpiring me karon, one pass. Okay, magpiring. So, appeal ko piring, sunod puhona, ingon ra ba ka? Pohon. Unya, akong gi-shout out karon ang Toledo City Jail, Talisay City Jail, tanang mga prisuhan o mga piniriso. O ang tanang mga jail officer, jail warden, shout out. Philippine Army, shout out, no? Sa lain-laing kampo. Unya, okay, shout out Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City Barracks, okay? Tagbilaran Police Station, shout out. Clarin Police Station, Samua. Tubigon Police Station, Kandihay Police Station, San Miguel Police Station, kanang nakoy kaila, kutob sa nakoy kaila. Antequera Police Station, Talibon Police Station, Sagbayan Police Station, tanan na. Sa Payuban, nagkailan ako. Okay? So, muna, shout out tanan. Anyway, mga OFW na to, shout out mga seaman. Grabe, no? Mga nasa barko. Karong Pizza Uno ba? Pizza Uno, Marso? Paul? Pizza Uno, Marso? Pairing tao sa, di-off ni mo na. Ari ka pas, tanaw na to na. Kay kontakon ako tong mga usa na adlaw. Kay kontakon ako tong mga brad nako kay pwede naman ko makasulod sa prisuhan sa Cebu City Jail. Pero idungan ako. Pero lunes man Paul ang amuang schedule sa prisuhan. Morning, brother. Uy, Brad. John Skeptron Miharis, long live brother, long live kanunay. So ako nang gi-shout out tong mga brad sa ibong kalibutan. So ako nang shout out karon Brad Brian Postanes and Brad Lord Leo Aventurado. Okay. Unsang adlaw ng March 1, Paul? Unsa jud imong day off day? Kay gusto ko nga if ever gali Friday o Lunes man akong skip kuan. Tanawan lang nato ni unsa man jud. Oy, watching this time, Brad Danilo Rideha. God bless. Shout out di ay, Kanipaan, Puok, Talisay. Living Water Christian Fellowship, no? Kung mga bradi ha, nga gikan sa bahay ni Kuya, gikan sa prisuhan, mga banggiitang, mga adik-adik, mga namaligiyag Shabu, mga kriminal. Pero karon nagbago na, nangalagad sa Ginoo, nagwali na. Abanti ta mga brad. Kana, may long live kayo. Okay? Excited to hear the word of God. Thank you. Okay? So, Brad, pa-shout out, brother. Okay, sa ni Bilmar Marata Yao. Shout out. Okay. Shout out from another viewers from Australia. Sister Ethel Uwabab Shannon. Okay. Good morning, Pastor James. Follow and watching from Tagbilaran City, Bohol. Sister Teresa Quizon. Pas, kinahanglan ako imong wali karon. Okay, thank you. God bless, Sister Shera. Shout out San Vicente Foursquare Gospel Church, Mount Zion Division from Sister Lizelle Lebres. Okay. Uy, akong auntie yun, tanaw, from Lapu-Lapu, Marlene Inabi. So, shout out Auntie Marlene Inabi, ako aning kaliwat sa mga putot nga side sa kuan. Shout out ako mga kaliwat ya, mga putot, dungog, Montisioso sa Luok, Lokata, Lapu-Lapu City. Lokata, Luok, dahil Lapu-Lapu City. Makaari ka pas, nindot kung kayo. Pari ako pana ako. Okay? Alright, so, sa mga ba? Shout out ko Pastor Jel Sidino. I-message ng couple. Okay, so,
time is running and let's pray. Ako pod mas gikinahanglan ako karon tungod sa akong problema o kalibog. Atong topic karon igsoon is about kasub-anan, kagul-anan, kasakit, kagul-anan or unsa man na pagsulay. Okay, mao na atong topic karon niya. Sa luyon ining tanan naa day nagpahipi nga kalipay. Okay? So ako mong pasabto na igsoon. Why sometimes God allows morning, dili morning nga buntag, morning ba kasub-anan. Okay? Akong name, Leticia Babaw Shannon from Australia. Wala ko'y sipiat lantaw imong video pas gabi na dire. Okay, thank you sister, thank you. Kabalo na gid mo basta mga OFW, mga naa sa laing nasod nga Pilipino, namo sa akong prayer. Okay? So, okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Ganina na nangutana nga ano daw nga mag-pray ko every time daw mag-start ko ako jung i-invite ang Holy Spirit. Yes, because according to the word of God, sister, na inangutana ganina, the Holy Spirit will teach us all things. Ingon si Jesus, no? Ayaw mo kabalaka kay padalahan ta mo sa gasa na ay ipadala sa amahan nga mao ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo may mutudlo ninyo sa bisang unsa ninyong buhaton. Pila ang fare back and forth, pastor? Ayay. Back and forth. Dako no sa kalibo. O kuan raman 300 lang no? Plite, 300 ba plite? Almost 4 daw. Okay na ganaw sa kalibo. Pero, Police, mag-firing daw mi dito. Gi! Kamao ba ba ako mo? Kablit ron nga. Dugay naman ko ni Skoilag Police. Anusa naman to No? Wala ba ko kaigo sa una? Okay! So, Inday Jodian Aying Torriano, thanks for watching. O for mentioning your kapamilya in our comment section. And this time, akong shoutout sister singana niya. Sister Lori Jane Panulong Pagalangan. Good morning, Pastor. Watching from Egypt. Okay, Egypt. Okay, diha si Moises. Sige pas. Ay, sige pas. Titi ni. Pero kung makaana gali ko Paul, maglaglaag jud ko sa mga unsa may mga simbahanan diha. Basta i-post ra na ako na. Kay daghang kayo gusto nga magpabisita na ako da Cebu. No? Basta mula ako diha, automatic na kay GCash. Ay, nangayon nag GCash lab. Unya ra i-inbox ra naagud ta pero unya dili ta pwede diri kay basin maan ko dili oy na schedule sa firing nila. Maan taog nang warta ba no. So ana ra sa i-inbox sa Tigapol unya letter. Ready ako maminaw pastor. Uyay. Sister Inday Malin muraog musibo-sibo ni sa atong gisgutan ganina atong topic. Maayong buntag pastor kanunay jud ko nag-atang sa imong live kada adlaw. Salamat kayo ha. Kisam ni igsoong ini Bella or Belia. Inday Cindy Plantinos, dari ra gud lang pakita lab, tan-aw na ta dire. Thanks for watching. Salamat sa pulong sa Ginoo Luis Pastor sa inyong duha ti Silder. Kay giampo ka na mo kanunay Indaya sa mga nangutana nga minyo bako da akong asawa. Okay. Thank you Inday Cindy. Okay, kinsa lang po ning uban dire. All right. So let's pray. Okay, let's pray. Before we proceed, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning. Laing higayon, laing bulawanon nga oportunidad, Ginoo, nga makapamalandong mi sa imong balaang pulong. As what I have said, Lord God, dili tanang tao karon Ginoo, karong taknaa, karong orasa, naay panahon, naay higayon nga makadungog nimo, naay higayon nga mamalandong sa imong balaang pulong. But praise God, Ginoo. Salamat, Ginoo, bulahan kami kay gitagaan mi nimo higayon karon. Thank you so much, Lord God, again for the blessed opportunity that you have given to us this morning. And Lord God, before we proceed, I pray, limpyuhi usa among kasing-kasing, limpyuhi mi hinlui mi Ginoo, himoming angayan, himoming takus mamati, mamalandong sa imong pulong. Kay nasayod kami ngang imong pulong balaan kini kaayo. According to your word, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word mismo was God. Ikaw ni. So Lord God, himo aming takos angayan ani nga mamati, mamalandong. And then Lord, tagay-usab kami kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing magpakorek, magpatambag ug andam mo sunod sa imong pulong, Lord God. Tagay-usab kami kaalam nga langit nun, kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun, ug lamdag sa Espiritu Santo aron among matugkad, mas masabtan pa gyud, mas mapalawman ang imong pulong, Lord God.
And I pray peace of mind right now, Lord God, para walay laing ma-focus ug masintro sa among pagabuhaton. And Lord God, again, every time nga mag-live mi Ginoo, magisgot mi sa imong pulong, walay laing ipataas iisa, pasidunggan, bayawon, himayaon, walay relihiyon maisa. Walay sekta, walay pastor, walay pundok, walay grupo, walay simbahan, but it's all about Jesus Christ. So Lord God, ikaw ang ma-honor ining takna. And Lord God, again, I pray to all of the viewers right now, tanang mga nagtanaw, Ginoo, kutob sa maabtan ani nga live, Lord God. Kutob sa makadungog, makakita niini, Ginoo, ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati ang pagpanglihok sa Espiritu Santo. Ipabati ang imong presensya sa matag usa kanamo. Lord, this is your moment. Again, you alone will be glorified this time. We honor you, we adore you, we magnify your holy name. So Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Okay? So this time we have 179 viewers. We're almost 200 viewers this time. Okay? So again, thank you sa mga subscribers, sa mga star senders nga wala ko nangayo pero gihikap mo sa Ginoo, no? Salamat kayo, no? Maria Victoria Perez Ancot, one of our subscriber. Thank you so much, sister. Good morning, pastor. Salamat sa higayon nga nakatanaw sa imong live. Excited na sab ko maminaw. Amen. Himaya sa Ginoo. Ipabati ka na mo imong presensya ka. Amen. Okay? So, abanti na ta. Okay? Let's start. Praise God. Anyway, again, ako din gi-shout out ang ako ang classmate ba katong among gibisita gahapon. Kato bitong naay usa sa kana bitong kapulisan nato, usa sa pulis igsoon nga na namatay sa enkwentro ba no diri sa enkwentro di Samoa. Didto man mi gahapon, gabi didto mi sa akong classmate. Ako amang classmate ang ate ko dato during my criminology days. So karon ako ang gi-shout out no akong Brad kay bawo na ka no. So, nakiguban ko sa imo ang kasubanan karon, no? So, Ampere family, no? Okay? So, salute ko sa tuang fallen hero, grabe. No? So, naka sa akong prayer, Brad, kabalo na ka. Okay? So, padayon ta. Isa man shout out Pastor Tommy Mirencilo from San Vicente, Asuncion. Sakto ba ko? From Mary Rose Bio Vicente, sakto ba ni? Merencilo. Okay. Anyway, pasensya na dahil igsono nga usa kay dili na ko ma-mention yung mga greetings ba kay daghan magkukay mo. Imagine usahay ang ato ang mga message sa comment section maabot gud taw 1,000 usahay no. 600 700 nga 500 siguro ang ato ang kuan sagaran nga minimum no. So dili paspas dili na ko maato bitaw. Pasensya na. Okay? So let's start. Hallelujah, praise God. So atong teksto mga igsoon, actually naagi ni sa makita sa Mateo 5:4. Okay? Bulahan. Ang nagsultihan ni si Jesus gud igsoon. Listen carefully sa mga nasamaran, nasakitan, nas kagulanan diha. Okay. Nagingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Mateo 5:4. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Mubo ra kayo, di ba? Again, Mateo 5:4. Bulahan ang nagsubo, naguol, nasakitan, kay lipayon sila sa Dios. Okay? So natay another follow-up verse later. Okay? Nining kabuntagon igsoon. Gipinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga if ever this time, currently or at this moment, naata sa kasubanan, naata sa kagulanan, naata sa kasakitan, naay pain sa tong kasing-kasing nga dili kita sakit kay Ginoo nganong imo maning gitugot. Kung ikaw ka na igsoon din, ako magaingon nimo ani, bulahan ka. Okay? Bulahan ka kay ngano man. Grabe igsoon, blessed ka kung nagsubo ka karon. Blessed ka igsoon kung naguol ka, nasakitan ka karon. Ngano man? Si Lord mismo, maimulipay ni mo, dili tao. Tanaw, bulahan ang nagsubo, kay lipayon ka sa Diyos. Wow! Diba? How blessed we are. Dili tao ang mulipay na to karon. Mo na giingon igsoon ni David.
The Lord is close to the broken-hearted. Ang Ginoo mas duol sa mga guba o kasing-kasing, dugmok, bungkag. Ang Ginoo duol sa mga nasakitan. Ang Ginoo duol sa giaway-away, gilutos, gibutang-butang ang istorya. You're in pain right now and you're watching this time, then you are blessed. Why? Because God wants to comfort you this time. God wants to embrace you this time. Gusto ipabati ni Lord ang iyang comfort, ang iyang healing power nimo. O gusto ni Lord nga may bawaan nimo karon nga nagpaduol siya sa imuha. Amen. Nagpaduol si Lord nimo. Bulahan ka igsoon. Unya aside from that, ingon siya, ning saad siya, Jesus mismo, kay lipayon sila sa Dios. Dili tao mulipay na to kung nag-uol ta. Nasakitan ka karon igsoon, dili tao mulipay mo, dili bana asawa anak, si Lord. Just feel the presence of the Lord this time. Naa si Lord. Si Lord dool nimo, usahay lang, dili nimo ma-recognize nga si Lord dool nimo this time. Kaya nga naman, naka-focus ka sa pain. Naka-focus ka sa imong sitwasyon nga sakit kaayo, no? Pero this time naminaw ka ning kantay imong gunit, ning gunit si Lord nimo, anak dara ko. Anak nara ko, ayaw sig tan-aw ana, love ti ka, palangga ti ka. Amen. Mao na igsoon. Usay dili na to ma-realize nga si Lord duol na to. Usay dili na to ma-realize nga si Lord na willing siya, andam siya, nagpaabot ra siya nimo kung musangpit kaniya kay He is willing to comfort you this time. He is willing to embrace you this time. Apan wala na nimo na realize kay nagtan-aw ka sa sakit kaay nga sitwasyon. Dili mawala sa imong una-una ang istorya nga sakit kaayo, nga gimagamaan kag istorya, gidaot ka, gipasanginlan ka ingana ko igsoon na manhid na ko ana. Ako igsoon ingana na sinati kung dagko kayong mga ingana, mga istorya nga sakit kay di mao, pasangil. Kunya mas gituuhan hinon ang bakak kaysa kamatuuran. Kunya wala koy chance nga mosulti kay sila majority mingtuo sa bakak. Ingana igsoon, and then later na realize na ko, wow. Murag ako bitong na feel ang conviction ni Lord nga, son, I'm here. Wala ka kabati nako kay sige magkagtan-aw sa kasakit. Dili mawa sa imong unahuna ang sakit nga giistorya nila. Pero ang tinuod, anak, narakos duol nimo. I'm here. Ayaw sig tanaw, anak. Kay the truth is this, mga igsoon. Dili na to ma-feel ang presence ni Lord. Dili na to ma-feel ang embrace ni Lord, ang touch ni Lord, ang healing power, ang comfort ni Lord. Why? Because we are focusing on that situation that hurt us the most. Diba? Nakafocus ta sa sakit kaayong sitwasyon. Nakafocus ta itong mga giistorya sa tao nga sakit kayo, nga nalupog ka, uwaw na kayo igawas. Kaya itong silingan, lain ay tinanawan. Kaya naay gibandira nga bakak, nga ang bakak gituuhan. Excuse me. Normal na igsoon sa panahon karon, sa kalibutan karon. Kisa man ay Ginoo ning kalibutan ang yawa bakakon. Okay? Bakakon. Normal na siya nga mas dali mo katag or mas dali tuuhan ang bakak kaysa kamatuoran. Pero maulan ni timan igsoon, sa katapusan mulutaw ang tinuod. Mubarog jud ang kamatuoran. Usa ka adlaw. Amen? Usa ka adlaw. Unya ang bakak i-expose na ni Lord. Amen? Mao na. Why? Because our God is the truth. Siyang dalan ang kamatuoran. Mao nang dapig siya sa kamatuoran. Usa ka adlaw i-expose na ni Lord. Karon ang bakak pa naglipay-lipay sila sa bakak. Pero usa ka adlaw ipadayag sa Ginoo ang kamatuoran. Kay dapigan jud ka sa Ginoo. Amen? Mao ni igsoon, di ta mag-guol di ay. I mean, dili ta ma-depress if ever na ay mga sitwasyon nga nakapag-guol nato. Na ay mga sitwasyon nga nasakitan ta ngano man kay i-comfort maunay the best opportunity nga i-comfort ka ni Lord. Amen. Usahay mga igsoon, komportable kita sa atong kinabuhi. Usahay igsoon, komportable kita sa atong trabaho, atong negosyo, komportable kita sa atong married life. Mao nang usahay na shaking, ma-break atong heart kay ngano man nakita ni Lord nga wala naman kay ni nagpaduol na ko kung anak ko kay komportable kay nga naman nakita ni Lord nga once we feel uncomfortable, masakitan ta, mupaduol man ta niya. So kanang broken hearted, heartache igsoon, the best way nga makigdata ni Lord. Mo nang usay i-tolerate ni Lord, i-allow ni Lord ang heartache, ang pain. Why? Kay nakita ni Lord nga kay bawo ko kung masakitan niya akong anak mo duol na ko ni. Unya biblically igsoon, He is close to the broken hearted. He is closer to the broken hearted. Ingon bitaw si David pud igsoon, nagingon si David sa Salmo 30:11. Ingon si David. Tanawa, kay even si David nakasinati siya ni. Nay mga panahon sa kinabuhi ni David igsoon nga grabe ang mga pain, yang kasakit. Apan later eventually sooner or later mga igsoon as the days
goes by, gi-comfort na po siya ni Lord. Mao nang si David igsoon nagsulat siya ani. Ningon siya sa Salmo 30:11. Giilisan mo sayaw sa kalipay ang akong kaguol. Wow! O giilisan mo ang akong bisti sa pagbangutan, sa mga bisti sa pagmaya. Again, wow! What a comforting line. Si King David ningon, okay? Salmo 30:11 unsa gingon diri? Giilisan mo sayaw sa kalipay ang akong kaguol. Woo! O giilisan mo ang akong bisti sa pagbangutan ug mga bisti sa pagmaya. Og si David og igsoon sa Salmo nag-ingon pod nga kinsa tong magpugas og luha moani og kalipay. Di ba? Giilisan mo, imagine, unsa gingon ni David, giilisan mo sayaw sa kalipay ang akong kaguol. Okay? This time naguol pa ka. This time nalipay-lipay ang atong kaaway. Naglipay-lipay ang mga marites. Naglipay-lipay itong mga nagbutang-butang na to. Apan usak adlaw mao ni igsoon. Ilisan sa Ginoo ang atong kagulanan o kalipay. Imagine ang atong bisti sa pagbangutan, okay? Okay? Bisti sa pagbabangutan. Unsa man ang bisti sa pagbangutan? Kasagaran kay magsanina og itom. Di ba? Or something ingana igsoon. Ingon dire, ang akong giilisan mo ang akong bisti sa pagbangutan o bisti sa pagmaya. Wow. Ingana si Lord. In other words, mga igsoon, sometimes itugot jud ni Lord nga naay kagulanan, makasinati tag kagulanan, makasinati tag kasakitan, makasinati tag kalisdanan, makasinati ta nga nadugmo atong kasing-kasing sa kasakit. Pareha nang nasinati karon sa akong amigo, akong amiga, akong classmate mga igsoon sa pulis. Namatyan siya o kana mahal sa kinabuhi katong namatay nga police officer, di ba? Grabe, sakit kaayo, di niya madawat ngano man ginuubuutan. Pero nagsaad ang Ginoo igsoon nga bulahan ta. Bulahan ang nagsubo kay sila lipayon sa Dios. Dili tao mulipay na to, dili atong abana, asawa, anak, no? Ang Dios mismo mulipay na to, mo comfort na to. Bulahan ta. And aside from that, nagsaad si Lord nga iyang ilisan sa manto yang gingon dire. Ilisan ug sayaw sa kalipay ang atong kaguol, ang atong kagulanan. Iyang giilisan ang atong bisti sa pagbangutan o bisti sa pagmaya. Imagine, ana, grabe. So, it is necessary gyud igsoon. Sometimes, i-allow gyud ni Lord nga pasination ta og kasakit, pasination tag disappointment, pasination ta igsoon og kagulanan, kasubanan igsoon nga numan kay iya ra putang i-comfort. Kay bawo sa igsoon nga once mabroken ta, duol ta niya. Once ma-broken hearted ta that way, doon siya nato, pulong na niya mismo. He is closer to the broken hearted. So kung nagtanaw ka karon igsoon nga nakas kagulanan, kung nagtanaw ka karon igsoon nga nakas kasubanan, nakas kalisdanan, nakas problema, nakas kasakitan, dinduol ka sa Ginoo. Love, tagaro tubig. Excuse me. Amen. Duol ka sa Ginoo this time. Mao ni akong gibalik-balik, no? Usahay lang di nimo mabati ang presence ni Lord nga nagpaduol siya nimo, ning lambing si Lord nimo, ning gakos si Lord nimo. Why? Because you are focusing on that situation nga nasakitan ka. You are focusing, nagafocus ka, nakatanaw ka, nagatutok ka atong tao nga nakapasakit nimo og maayo. Nakafocus ka sa sitwasyon nga labihang sakita. Lord, why you allow this? Sakit kaayo. So kung nga na ang imuhang focus karon igsoon, dili nimo ma-realize, dili nimo ma-recognize ang presence ni Lord. Apan igsoon, take heart. Ang pulong sa Ginoo nagaingon. Bulahan ka. Bulahan ka karon nga naakas kagulanan, kasubanan, naakas kaguol kay iya kang lipayon, iya kang i-comfort. Si Lord mismo willing mo comfort nimo. Kung this time nagguol pa ka igsoon, then I want to encourage you, dangop ni Lord. Amen. Sangpita si Lord. Lord, istorya si Lord. Pakigdate ni Lord. Then, eventually, ma-feel lagi ni mga murag na somebody, someone nga ning embrace ni mo. Why? Because ingana ko before. Labi na itong panahon ni Ikson nga dili pa kuminyo niya. Daghang mga pagsulay sa ministry nga gipiyal ni Lord. Maybe way back na sa 2012, 2013, 2014. Na yung mga times nga grabe sakit kayo akong gibati. So magsigir ako hilak, Lord, sakita kayo eh.
And then maminaw kog mga worship song, mag-worship ko ni Lord, mag-awit ko, and then eventually maka-feel ko sa murag na iming embrace nimo, makahilak ka, and then matinga ka kay after that nga makahilak ka, after nimo maistorya si Lord, naib kitawag og genuine peace. All of a sudden moabot sa imong kasing-kasing, na security moabot, ma-feel nimo. Why? Mao na ang comfort ni Lord. Dili man siya makita kay espiritu man siya, pero imong ma-sense, imong ma-discern, imong ma-feel yung presence nga naa jud ka Lord. Thank you. Amen. So igsoon paglipay. Paglipay ayaw kaguol. Naguol pa ka karon, maguol pag jud kag maayo, wa na. It leads to depression, delikado na. Amen. Recognize the presence of the Lord this time. Amen. Sangpita, duula si Lord. Di ba unsay giingon sa 1 Peter 5:7? Cast all your cares upon the Lord. Cast all your cares upon Him, for He cares for you. Sometimes dili nimo ma-feel ang care ni Lord kay naka-focus ka sa imuhang sakit kaayo, imong dakong utang, or naka-focus ka murag dili mawa sa imong igdulungog ang gisulti sa mga bashers nimo. Gipasakitan kalabi kay nagpasakit nimo, kaliwat nimo, kadugo, duol sa dughan. Sakit jud kay na, I understand kay diha ko gikan. Sakit kayo basta ang mudaot na to. Sakit kayo basta ang magbutang-butang na to duol sa dughan. Pero ayaw katanawang kasakit. Amen. Ayaw tanawang kasakit. Amen. Tanawa or batia i-feel ang presence, ang embrace ni Lord. Amen. I-feel igsoon, batia ang presence ni Lord this time. He is willing to embrace you. He is willing to comfort you this time. That is why niingon siya, bulahan ka mo. Si Jesus mag-ingon ani? Ano siya yung gingon? Sa Mateo 5:4, bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Diyos. So if ever you are watching this time and you maybe you are broken-hearted this time, nasubo ka, wa may mabroken nga nagkatawa, nasakitan ka, and then blessed ka, ingon diri si Lord, bulahan ka, kay iya kang lipayon. Amen. Iya kang i-comfort. That is why I want to encourage everyone nga nasakitan karon, nasamaran. Parehani, paminaw mo worship song. Try to worship God in your situation. Try to magnify, try to glorify God. Try to sing praises. Praise and worship ni Lord. Aw sa at diha sa imong sitwasyon. Daiga ang Ginoo. Diha sa imong sitwasyon. And then all of a sudden, makabati ka og talagsaon nga kalinaw, talagsaon nga kalipay. Amen. Kay ngano man, si Lord duol nimo karon, di lang nimo ma-feel ang kaduol ni Lord kay nagsige kag tutok ana imong problema, sigag tan-aw sa kasakit. Amen. Mao na igso, no? Si Lord nagpaduol nimo karon. Dapat maglipay ka. Dapat magmaya ka. Ako bitaw igsoon, daghan man kog mga bashers. No, kay the more ta i-promote ni Lord, the more ta mabungahon ang ministry nga gipiyal ni Lord. Okay? Pareha gud karon the more ta hingdaghan ang atong followers ato man ni tanan kaning page, no? We're almost reaching reach na ta, we're almost nabot na ta sa almost 81,000. Yan ay mga basher daghan. Ako ra na silang gipasagdan. Normal na. So the more ko makadungog og sakit nga istorya, the more ko makasinati og sitwasyon nga masakitan ko, the more hinong ko malipay ngano man. Kay I could feel deep in my heart nga si Lord nagpaduol na ako. Ingon man siya, He is close to the broken-hearted. To the broken-hearted. It means nga si Lord mas duol anang mga dughang samaran, si Lord nagpaduol anang mga nasakitan, nagpaduol si Lord anang magsigighilak, nagpaduol si Lord anang mga gipasanginlan, nagpaduol si Lord anang mga naakaron sa kagulanan, kasubanan. Amen. So, but maulagi na, sama sa akong gingon ganina igsoon nga, dili ni mo ma-feel ang presence ni Lord. Dili ni mo mabati ang iyang balaang presensya, ang iyang embrace, ang iyang touch, kung naa ka nakafocus sa imuhang samad karon, sa pain. So, igsoon, ako kang gi-encourage karon. Kung naay nagtanaw karon diri nga nasakitan ka, nasamaran ka, maglisod ka og move on, duol ka sa Ginoo na. So, ako kang gi-encourage karon nga duula si Lord. Gipaabot ka ni Lord ganina ra. Atong ni aging adlaw pa, the moment nga nasakitan ka, nagpaduol na si Lord nimo. That very moment nga nabungkag imong dughan igsoon, nasakitan ka, gigipasangin lang,
Mauna nga moment nga nagpaduol si Lord nimo. So Lord, si Lord duula. No, that's recognize His presence. Nara siya, anak, dara ko. Di na kinahanglan maghubog-hubog ka. Di na kinahanglan magtagay ka, anak, kay nakay problema. Di na kinahanglan mobalik ka sa uno or mobalik ka sa agi, anak, dara ko. I am closer to you this time because you are broken. I am closer to you this time kay naakas kasubanan, nakas kagulanan, nara ko, anak. I want to touch you. I want to embrace you. I want to comfort you. Pero nga nung mingtalikod man ka. Ayaw sig tutok anang sakit, kanang pain. Ay sig tanaw ng tawhana nga nakapasakit nimo, iyahapod na. Tanawa ko. Mo nag-ingon mga igsoon sa Hebrews 12:2 nga, focus lang ni Lord. The more ka mo tanaw sa Ginoo igsoon, the more ka mo tutok niya, the more ka makabaton og comfort, the more makabaton og paglaom ang imong sitwasyon nga wala nay paglaom. The more nimo masinati ang presensya ni Lord, the more nimo ma-feel ang healing power. Nasakitan man ka karon pero ayuhon ka sa Ginoo. Mao ni nakanindot ni Lord. Amen. Kay itugot niya nga masakitan ka pero iyar po kang ayuhon, iyar kang i-comfort ingana kanindot atong amahan igsoon. Kabaw ba ka igsoon nga si Lord dili na kagwanta nga masakitan ka? Of course, because our God is a loving Father. Kung kita di ta kagwanta nga atong anak maghilak, nasakitan, giaway, how much more ang atong Ginoo? Makitaan gali ka ni Lord nga nasakitan ka, naghilak, aluyas kung anak ko, gipasanginlan na po. Nagpaduol din na siya nimo. Why? Ebidensya. Ingon siya siyang pulong, He is closer to the brokenhearted. So, ang akong gi-encourage nimo karon Nixon, tanawa ang Ginoo, si Lord, ninggunit na nimo ron, kakadungog karong kanta ha? Imong gunit. Si Lord ninggunit na diri sa imuhang abaga. Nak, dara ko. Nak, sagdi lang. Gipasangin lang ka, nak, dara ko. I want to embrace you. Busy naman kung kay kagod. Nalingaw rin kasi imong negosyo, imong trabaho, imong pag-eskwela. So akong gitugot ning kasakitan, aron magduol ta, magdita, be. Mag-one-on-one sa tanak, be. Bisihan ni mo, eh. No? Ngana ba, no? So, nasakitan ka karon, you are in pain this time, then you are close. You're closer to Him. Amen? So ayaw ka guol, og maayo kay naguol na ka, maguol pagyug ka. Kung dili paglipay, kay imong masinati ang hikap sa Ginoo. Imong masinati ang embrace ni Lord, no? Ang giingon diri, dili tao ang mo comfort nimo. Dili tao ang mulipay nimo, ang Dios mismo. Tanaw, kung balik ko na tong teksto, bulahan ang nagsubo. Unsa may lain, unsa may synonym sa nagsubo. Nagsubo, naguol, nasakitan, naghilak, gipasanginlan, broken hearted, no? Nagsubo na. Sa sunod, kay lipayon sila sa Dios. Kinsay mo lipay? Ang Dios, dili tao, dili mong bana, dili mong asawa, dili mong anak, dili mong mama o papa, dili mong best friend. Si Lord mismo, personally, gustong mo lipay nimo karon, gustong mo comfort nimo. So duula siya, sangpita siya. The more ka mo duol, Lord, ara ko tabangi ko. And then all of a sudden, believe me, kaya nasinati na ko na, imong masinati ang talagsaon nga kalipay. Imong ma-feel ang security. Imong ma-feel ang talagsaon nga kalinaw. Kalinaw nga gikan sa Ginoo. Kalinaw nga dili ikatandi sa kalinaw o kalipay nining kalibutana. Pinasahi nga kalinaw. Pinasahi nga kalipay. Kay gikan sa Ginoo. Amen? Naingon rin, bugat kayo, bugat kayo, igsoon. Si Lord na animo. Igsoon ang Ginoo, wa matulog. Diba? Naamay? Ang Ginoo, adlaw gabi, nagtanaw sa iyang mga anak nga nasakitan na samaran. God is aware of our situation. Mo naging duula siya, sangpita siya, isangat Lord, di ba? Again, balikan ta mo. 1 Peter 5:7. Unsay gingon dia? Cast all your care. Ang uban nga version, cast all your anxiety. For He cares for you. Wa man gud ta mo duol po niya, naraman tayong duol og tao. Ma-disappoint ka. Apan kung adto ta sangat hangad sa taas, sa langit, sa Ginoo, din atong matagamtaman masinati ang comfort niya. Atong masinati ang iyahang pag-ayo na to. Atong masinati nga iyatang lipayon igsoon. Amen? Lahir ba si Lord ang mulipay? Kay talagsaon, kalipay nga tinud-anay, dili parehas kalipay nga ihatag sa tao na to. Lahi si Lord umuhatag og kalinaw kay genuine peace gyud. Kalinaw og kalipay nga dili
may kumpara sa kalipay nga nahatag sa imong bana, imong asawa, imong anak, imong uyab. Kalipay nga gikan sa Ginoo. Amen. Subulahan kay igsoon to all of the viewers right now who are watching. Kung nay nagtan-aw karon nga nakas kagulanan, kasakitan, problema, you are broken this time. Bulahan ka igsoon. Bulahan ka kay lipayon ka sa Dios. Lipayon ka, maybe one of these days na breakthrough nga ihatag ni Lord nimo, na ipanalangin nga makasya ka. Wow, mauday ning nasakitan ko, kay mauday ni Lord tinuod Ginoo akuan na ni. Yes, lipayon ka sa Ginoo. Saad na ni Lord? Bulahan ang naguol, nagsubo kay lipayon taniya. So karon og kay naguol man ka igsoon, nay nagtan-aw karon diri nga naguol mo, you are in pain right now. Usa lang ang gusto ipaabot sa Ginoo nimo karon. You are in position nga lipayon ka sa Ginoo. You are in position nga i-comfort ka ni Lord. Lipayon ka ni Lord igsoon kay maybe usa ka adlaw makurat ka kay naa siya panalangin nga pinasahi nga ipasinati nimo. Naay promotion. Amen. Naay talagsaong grasya mo abot nimo. Lipayon ka. Mao nang gipasakitan sa kakaron gitugot ni Lord maguol sa ka kay lipayon ka pohon kay naman saad na ni Lord. Dili gusto si Lord nga mabiyaan ka, pasagdan ka nga naguol, pasagdan ka nga nagsubo, pasagdan ka naghilak. Ayuhon kalipayon ka ni Lord. Mauna yan. Mauna niingon siya, bulahan ka mo. Bulahan ang nagsubo, nagguol, kay lipayon sila sa Diyos. Amen? Wow. Naikalipay sa unahan. Mauniti man ni Exxon, before na ako ni siya i-end, there's always a rainbow after the rain. Maybe this time, unos na nimo. Unos na, sakit kaayo, kusog kay nga unos, gikuso-kuso ka sa unos. Apan mao lang ni Timan luyo anang dagko nga unos, naay pinasahi nga panalangin nga mubanos. Ang imong luha sa kalipay, mahimong mailisan og luha. Luha sa kasakit, mailisan og luha sa kalipay. Usa ka adlaw. So igsoon, just be ready. Pag-andam lang. Kay naguol ka karon, lipayon ka sa unahan. Pohon, no? Lipayon ka, og andam kung maglipay, kauban nimo. Amen? Lipayon ka sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong mensahe sa paglao. Nataliwala sa among kalisdanan, kagulanan karon, Ginoo. Imo day ming gilipay, Lord God. Imo ming lipayon, Ginoo. Usahay, Lord, na panahon nga imong itugot ang kagulanan, masakitan mi kay ikaw raday mo lipay na mo. Lord, thank you. I pray to all of the viewers right now nga samaran ang kasing-kasing. Nasakitan, nas kagulanan, Ginoo. Lord, ayuha. I-comfort, Lord God, in Jesus' name. Ibutang ang mensahe sa paglaom sa ilang kasing-kasing karon. Nga bulahan sila, nga naguol sila ron. Kay ikaw mismo, personally, mo lipay nila, Ginoo. Mo comfort nila, mo ayo. Salamat, Ginoo, sa imong mensahe, Ginoo, nga this time duol day kanila, kay duol ka sa mga buak o kasing-kasing. Duol ka sa mga samaran o kasing-kasing. Lord, thank you so much. Lord, I pray nga kaning mensahe, Ginoo, makahatag og paglaom sa mga dughang samaran karon. Kay karon ra day na, in other words, Lord God, temporaryo ra day na nga kasub-anan, naay kalipay sa unahan. Wala mi kahibalo kung unsay imong surprise ka namo nga malipay mi. Apan ang imong pulong among barugan nga nag-ingon ka, bulahan ang masulubon kay sila pagalipayon sa Dios. So Lord, dili day mi dapat mag-uol pa hinog maayo kung dili malipay mi, Ginoo. Kay matod pa sa imong pulong, imo maming lipayon di ay. So karon maglipay mi, kay nag-uol mi karon, nasakitan mi, imo lang ming giposisyon sa panalangin nga imong ibobo namo. Kay luyo ni aning mga kasakitan, luyo ni aning mga unos, na ay maanindot nga bangaw, nga mubanos. Panalangin. Surprise, Lord God. So Lord, again I pray, tagaig, dugang kusog, Ginoo, ang mga nasakitan karon, dugang pailob. And I pray, i-comfort pa jud, Ginoo, ayuha ang mga samad-samad sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Hallelujah. Ipabati imong presensya kanila, Lord God. Ipabati, Ginoo, ang imong pulong nga nagaingon ka. You are closer to the broken-hearted. You are closer to those who are in pain. Salamat, Ginoo. Salamat, Amahan, nga mapalanggaon ka, mapinanggaon ka sa imong mga anak.
dalaygon ka Ginoo. Again, I pray Lord God nga ikaw Ginoo mag-comfort sa tanang nasakitan karon. Thank you so much Lord God sa mensahe, sa paglaom nga imong gipadungog kanamo karon. Thank you kayo Lord God. And Lord, this time again we continue to pray to all of our friends Lord God, loved ones nga mga OFW, mga seaman. Padayon ka pagkupot nila Ginoo. Padayon ka Ginoo paghatag kanila og mayong panglawas and protection. Unya akong giampo Ginoo maugid ni Lord God nga dili unta sila makalimot nimo Ginoo. Kay kanang naa nila karon, unsa may naa nila, gipiyalan ra sila nimo Ginoo. Grasya ra gitanan nimo. So Lord, I pray nga dili sila malipat sa kwarta sa panalangin. Dili jud nila kalimtan ang Dios sa panalangin, ang tag-iya sa tanan, ang blesser Lord God, in Jesus name. And Lord, I pray despite of their busy day, busy schedule, despite of their responsibility every day, nga busy kay sila, still muhatag sila Ginoo og higayon nimo. Muhatag sila panahon nimo in prayer, in worship, mamalandong sa imong pulong like this Ginoo. Unya ila jong atimanon ilang relasyon kanimo, because at the end of the day dili ang kwarta ang makaluwas namo, dili ang bahandi ang matubang namo sa kumanan, kung dili ang among relasyon kanimo. So Lord God, hatagi sila kauhaw sa imong presensya in Jesus name. Lord, salamat ug nining taknaa among paabuton ang mga milagro, panalangin, grasya, pabor kay bulungang butang gikan kanimo Lord God. Pabuton namo kini uban sa dakong pagtuo Ginoo sa saktong panahon. Himo lamang kaming takos, himo aming angayan, himo aming kapiyalan, himo aming kasaligan aron imo ming bubuan. Kay nasayod kami nga dili pud mi nimo tagaan kung dili mi kasaligan pa. So Lord God, himo aming good steward of your blessing Ginoo. Again, pabuto namo ang mga dagkong milagro gikan kanimo uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ nga maoy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Praise God, salamat sa pulong sa Ginoo. Medyo gipagaw ko igsoon. Anang sigwali ba nga burak kayo. So again, salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay, pagtanaw. Okay? Uy, Aying, good morning pastor. Pa-shout out ko sa ako ang mga manghod nga si Judian. Okay, Inday, nakas akong prayer ha. Pohon makauli ka diri sa Bohol. I-timing og Domingo. Kaya aron simba ta or muli ka magpa-service. Ano? So again, nakas akong prayer Inday. Okay, shout out daw Judian. Ning tanaw po do imong ate. Okay? So again, that's all for namay ning question ako, Trinitarian ka sir. Yes. I believe in God Father, God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Okay? And anyway, dili ta magkuan-kuan diri no og mga doktrina no. Okay? So, i-inbox lang ko. Okay? So, again, that's all for this morning atong pamahaw. Nya magkita no sabta karong hapon. Og nahigayon magkita ta karong gabi eh. Ana ra na. Okay? Asa ka sa Bohol pastor, Kalarin Bohol. Kung gusto mo invite na ko libre. Praise God, okay? So, kamo na'y bahala ko kung sa basta ako, Ikson, wala ko, no? Again, dili ko parehas sa uban. Dili po na ako ikumpara akong kaugalingon sa uban nga, nabi tayo, giandam na daan, mo rate ba? Sige, mo anha ko nga, pag andam og 3,000, 4,000, no? Di ko ingana. Okay? Again, salamat sa inyong higayon, Ikson. That's all for this morning. Unya, thank you again sa mga subscribers na to, ug sa katong mga videos na to, nga na yung mga nagsisend og star. Thank you kaayo, no? Ako na ngayon ninyo, kay bawo na mo. Purely pang ministry ni pang Ginoo ni. Okay? So, this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. He alone deserve the glory. Amen. Brad Jomar, thank you kay Brad. Napa mo si Brad? Okay, God bless. Amping long live ta kanunay no. Mga Brad na ko dia. Say us, kept in arms, long live ta kanunay. Okay? So, see you again next time. Iksoon niya. Again, ato ning putlo na tong live. Pwede gyapon mo share unya mention sa yung mga higala friends and inyong mga loved ones in the comment section. And of course konsad kanang ako mong gi-encourage nga inyong i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless pud sila. Mao nang ganahan ko mo invite nimo pas. Praise God. Grabe. Sir Paul Acosta, God bless you. Ako nadyo kas kong pag-ampo Paul. Ako gali nang yampo akong di mga kaila, mga brad na ko nga wa jud ko kaila. Ikaw pa ka nga ako ang kauban ako sa una, mangitag damang. Okay, God bless. See you soon. O kung sabto yung magingon, ha? Okay? Basta kita lang na pohon. Automatic, dool na kayong Cebu, eh. Okay? So,
God bless everyone. I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day. Mabungahong adlaw ron kanatong tanan ug ang tanang lihok nato, tanang buhats tong kamot, tanang lakang nato giyahan paboran sa Ginoo in Jesus name. Ang iyang kalinaw, kalipay maguban kanato. Ang giya sa Espiritu Santo maguban kanato igsoon. Amen. So God bless everyone. Ug sa tanang mga uban nga nasa laing nasod karon nga nagtan-aw nga matpadung na matulog kay different countries, of course, different times. So, I pray nga, ubanan mo sa Ginoo sa inyong pagpangatulog, proteksyonan mo, ang presensya sa Ginoo, mag-uban ninyo, niya safety mo, in Jesus' name. In Jesus' name. Okay? So, di na ako maapas ang inyong mga unsa na yung mga comment nyo, Ikson, ayun ang utanan ako, i-inbox lang ko. See you again next time, Ikson. Ang akong kabilin, ampo lang, o amping kanunay. Amen? So, to God be all the glory. Keep safe, everyone. Thank you for watching.